Pag-ampo kang Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nagadaig og nagapasalamat kami kanimo, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kuyog ang kinabug-atang krus nga maoy imong gipas-an sa imong labihang pag-antos alang sa among kaluwasan. Pasaylua kami sa among mga sala. Nasayod kami nga kaming tanan adunay tagsa-tagsa ka krus nga pagapas-anon ning kinabuhi. Imong gipakita nga bisan ang usa ka gamhanang hari kinahanglan nga mopas-an usab sa iyang krus. Busa nagampo ug nangamuyo kami kanimo nga madaog unta namo ang among krus sa tumang pagpaubos. Tinabangan sa imong grasya, kaluoy ug dakong gugma. O Nuestro Padre Jesus Nazareno, nasayod pud kami nga sa panahon sa among kalisdanan. Anaa ikaw, nag-abay kanamo, andam sa pagpagaan sa kabug-aton sa among gipas-an ug pagtultol kanamo sa dalan padulong sa imong gingharian. Amen.